atong pahalipayan ang atong kauligon, atong pahalipayan ang katawhang Pilipino, kay karong adlaw atong gihandom ang kadaugan sa Mactan, din usa ka lumad nga Pilipino nakigira batok sa mga langyaw, pinaagi ni Dato Lapu-Lapu nga nangu pagpakigubat batok sa mga katsila, pinanguluhan ni Fernando Magallanes. Daghan nga mga istorya sa ato ang kasaysayan. Ang uban gi-confirm, ang uban wa gi-confirm sa ato ang mga historians. Kadto wa gi-confirm, gi-consider kadto nga mga myths sa ato ang history. Subject pa sa confirmation sa ato ang mga researchers o sa ato ang mga historians. Sumapa sa kanta ni Uyoy Villame, si Ferdinand Magellan ni ari sa Pilipinas March 16, 1521, namunyag ang mga katsila o kay sila Lapu-Lapu wa ni yukbo sa mga langyaw, nakigira sila Lapu-Lapu batok ni Magellan og napatay si Magellan og kadto atong gianggaan karon og kadaugan sa Mactan. Pero atong i-analyze og gamay ang atoang history. Kaysa wa pa niabot ang mga katsila, nag-una na nila ang mga insik og suma sa mga Chinese historians og sa mga Chinese records nga tuan naka-archive karon sa nagkadaiyang library sa China. Panahon sa Song Dynasty, niadtong ika-12 nga siglo, ang mga insik mag-anhian na sa Pilipinas aron na maligya sa nagkadaiya nila nga mga produkto. Pangutana, ngano wa man sa kupa og una sa China ang Pilipinas, nga nag-una pa man ang mga insik ug anhi sa ato ang nasod. Kana way konkretong tubag ana. Pero suma sa mga Chinese records, niadtong 12th century, panahon sa Song Dynasty, ang mga lumad sa Pilipinas gikaintapan o gikahadlukan sa China. Suma sa mga Chinese records o sa accounts sa mga Chinese historians. Dunay record ang mga Chinese historians na ang mga Chinese traders magpanagana ang uban sa ilahang negosyo, hinungdan nga wa kay sila nakapaduol ngadto sa mama tungod kay dunay mga lumad diri sa Pilipinas nga karon gianggaan og pintados. Ang mga Tagalog nga mga historians ni angga ani mga tawhana og pintados. Kanong gitawag man ni sila og pintados? Mga patikan kini sila. Og ang ilahang grupo nagkadaiya nga lugar gikan sa mga lumad sa Cebu, sa Bohol, sa Butuan, sa Samar ug uban pang dapit sa Kabisayan. Suma sa mga Chinese records, dunay mga grupo ang ilahang gikahadlukan kay kalit lang nga mga paki, mupatay nga tunila, manulis, ug ang mga babae ug ang mga madapa nga himuong ulipon dadon sa ilahang lugar nga gitawag og Bishiya. Sa Chinese records, dunay lugar nga gitawag og Bishiya. Nga sumapa sa to ang mga modern Filipino historians, kining Bishiya
nga nabutang sa mga Chinese records, posible sa Visayas ni, o posible kabahin ani mao ang Cebu o sa manay natabo. Ang grupo sa mga pintados mo biyahe sila o muadto sa China kay manulis, apil silang tuyo, manulis sila og mga puthaw ug uban pa mga kargamento nga ilahang madaa ug dadon sa Bisaya. Karon wa may basta-bastang maka hatag og kumplitong ebidensya og asa ning Bisaya, basta basis opinion sa nagkadaiya nga mga Filipino historians, posible nag-refer kini sa Visayas. Ug sumapa niadtong tungura ang mga pintados, wa gikahadlukan. Mutuyo lang sila og biya gikan sa Bisaya, sakay silahang barko, og igabot nila sa China, muhimo sila sa pagpangatake, manulis, ug uban pa mga gikahadlukan nga buhat sa mga insik. Hinungdan nga ang mga insik na tutungura, hadlo kayo sa mga lumad gikan sa Bisaya. Nga sige kaingon ko na gianggaan og pintados. 12th century kadto, niadtong ika-12 nga siglo, panahon sa Song Dynasty, sa dihang wa pa na-discovery sa mga katsila ang Pilipinas. Ngano ato ani nahisgutan? Og niadtong tuora, ang mga lumad, mga talawan pa, doon ay opinion. Posible, hagbay ning giulipon sa China ang Pilipinas? Pero gikaintapan ang Bisaya na sumapalagi sa uban nga mga historians, nag-refer sa Visayas, kay mauni ang gigikalan sa mga maisog nga mga tao nga gikahadlukan kaniadto sa mga insik. So posible usan ni sa dakong hinungdan nganong bisan pa man og ang mga insik una nakadiskubre sa Pilipinas, ang gobyerno sa China wa makabasta-basta og sakop sa Pilipinas kay tunog kay nitong tungura nga diri sa Bisaya or sa Visayas mao ni ang lugar sa mga lumad nga gikahadlukan sa mga insik. Apan niadto ng ika-15 nga siglo, sa gikaingon na nako, niabot naman ang grupo ni Fernando Magallanes. Hangtod nga ni abot sila sa Cebu City, ug unyan hitabo ang gira dihas Mactan, Abril 27, 1521. Abril 27, 1521. Daghan kaya po mga Mets sa tuang history. Matod pang Senador Bungo nga usa sa mga representante ni Presidente Rodrigo Duterte karong adlaw atol sa kadaugan sa Mactan. Doon na kuno siya nahibawan sa history nga kadto kuno sila Lapu-Lapu, dili gi kuno to lumad nga taga Cebu, taga Sulu kuno to, unya gi hire kuno to sila Lapu-Lapu, mo ditong assassin sila Lapu-Lapu. Nagdako no og mga mangugubat gikan sa Sulu. Dayon pag abot ris Mactan, gisugat sila sa grupo ni Ferdinand Magellan. Ingon ang ato ang mga batid na nga mga historians kansang kinabuhi nakafokus yun ba sa history. Paita po na istorya haway. Di makato na research in tao ni Senador Bungo, ha? Kinsa maghayag researcher adto nga si Lapu-Lapu gikan sa Sulu, lagi padalang kuno og tuyo nga ri sa Cebu aron girahon si Magellan. Ambot lang
diin ka nang hipos og information ang researcher ni Senador Bungo adto. Ikatawaan lang siya sa mga professional nga mga historians nga nakadungog siyang istorya. Balik ta. Apel sa question, ingon ani. Ni atong tungura og si Dato Lapu-Lapu sa mapakha katiguang ni Presidente Rodrigo Duterte, makigira ka siya sa grupo ni Ferdinand Magellan. Ato na ibawaan, suma sa mga historians, although wagi kompleto pang ebidensya og pila may saktong edad ni Lapu-Lapu sa dihang nakigubat batok ni Magellan, pero ingon ang mga historians, posible ang edad ni Lapu-Lapu na tutungura wa pa mag 50. Posible na apas 30 or nga to sa 40 anyos. Question lagi. O nag-edad pagha si Lapu-Lapu na og sobra sa 70 anyos samas pangidaron karon ni Presidente Rodrigo Duterte. Ingon adto ka siya ka-agresibo nga makigira batok sa mga langyaw. Kana magpabilin ka na nga question. Di lang na ako tubagon. Kay wa man tay ebidensya o unsa kay mahitabo. Liso man kay magtubag-tubag taon niya. Wa tay ebidensya. Kutob lang tas pangutana. Tamo ra po tubag ana sa inyuhang kagalingon. Arita ni ining giingon ni spokesperson Harry Roque. Natural. Turutot god. Spokesperson god ni Presidente Rodrigo Duterte. Ato lang sabton si Harry Roque kung musip-sip siya mayo kay maam gani ang trabaho. Siya ang maba o unsay stand sa atong gobyerno o unsay stand ni Presidente Rodrigo Duterte o niya adliban na niya og pasip-sip. Ato sabton lang na. Di lang nato sawayon si Harry Roque anang butanga. Pero matod pang Harry Roque karong panahura ug ato kunong itandi si Lapu-Lapu, si Presidente Rodrigo Duterte mao ang modern day Lapu-Lapu. Matod pang Roque ning ato ang modernong panahon, si Presidente Rodrigo Duterte ang bag-o nga Lapu-Lapu kay isog way gikahadlukan dunay independente nga palisiya batok sa nagkadaiya mga nasod di mahadlok walang sinasanto bisan kinsa nga country walang sinasanto. Matod pang presidential spokesperson Harry Roque. Pero mutan autas mga komentaryo sa ito ang mga netizens. Gi-bash si Roque. Nasabnoy na kadaig. Dili man managsama ang opinion sa mga tao. Kasi gikaingon ko na, bisan gani og pinakasuod mong higala, bisan gani imuha paginang kaluha, may panahon nga managlahi man yan ang opinion. Ang uban ingon, oh yes, modern day, Lapu-Lapu, President Rodrigo Duterte. Ang uban sa mga netizens na ingon, nang marog kuno ilang balibo. Kaya nga no, usa ang taon pagka modern day, Lapu-Lapu, ni Presidente Digong, niro na mga netizens, ingon na ilang pagtandi, ha? Nganong, dili angayan, ngayon moong modern day Lapu-Lapu, si Digong, bisan angga lang, wa ko may angay. Number 1, sa edad, batanon patos Lapu-Lapu. Si Digong, tiguang na. Ikaduha, si Lapu-Lapu, dili politiko. Samtang si Digong, trapo. Ikatulo, si Lapu-Lapu, dili balimbing. Apan si Digong, balimbing. Diadto, gitudlo siya ni
kanhi Presidente Corazon Aquino 1986 human sa EDSA People Power 1 gitudlo nga OIC Vice Mayor dito sa Davao City, original Dilawan. Karon matod pas mga netizens pagkabalimbing. The best example sa labihan kabalimbing Presidente Digong. Niadto Dilawan, diehard Dilawan karon. Ang Dilawan kumuha na. Niadto si Cory Aquino. Ngan lang ni Digong og Santa karon. Ngan lang nag-impakta. Laing katarungan sa mga tao nganong di kuno angayan si Digong nga anggaan og modern di Lapu-Lapu. Kadtos Lapu-Lapu po ni sukol man tog foreigner. Karon si Digong ilo sa China. Ang ilong gibutangan o kadina o guruy-guruyon lang ni Xi Jinping ang presidente sa China. Kada mo na'y pagulagway sa uban nga mga netizens. Sige, kaingon ko na amang gi musaway na sa muday, naibuyo na sa di. Ato ang pangutanon lang ang pulso sa katilingban. Para ninyo, ang ayan bang anggaan karong panahon na si Presidente Digong og modern day Lapu-Lapu? Si Presidente Digong mao ba ang bag-ong Lapu-Lapu ning ato ang moderno nga panahon?